Sabado sa kaadlawon Hunyo 1, nasikop sa mga pulis nga miyembro sa Turil Police Station ang mga suspect sa pagpamaligaw illegal nga droga sa Barangay Bato, Turil, Davao City. Giila sa kapulisan ang dinakpan nga sila JJ Inanid Maganda, driver, ug kauban nga si Jayran Ninyora, usa ka mekaniko. Napalitan og nakuhaan ang mga suspect og balor 12,992 pesos sa gituohang shabu. Sa Los Amigos, Tubok District, Davao City, duha ka mga sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang napalit og nasignit usab sa mga pulis nga nagpahigayon og drug buy bust operation netong Sabado sa gabi sa Purok 6, Barangay Balingaing, Tubok District. Giila sa mga pulis ang suspect nga ilang dinakpan nga si Jason Paito Rojas, residente sa naisgutang lugar. Sa Dumoy, Davao City, nadakpan sab sa mga pulis ang usa ka construction worker nga si Celestino Britanya kuman makapalit og makakuha og tulo ka mga sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang mga pulis. Nakuhaan pagyud kini og usa ka granada. Sa Maa Police Station, gibana-bana ang mobalor sa 80,000 pesos sa gituohang shabu ang napalit ug nakumpiska sa mga pulis gikan sa nadakpan nga suspitsado nga giila nga si Alvin Kyle Bautista, Pasamba. Subay sa report sa mga pulis, gidala sa suspitsado ang transaksyon sa usa ka motel sa Purok 8, Barangay 10-A, Davao City kaganihang alas 12:08 sa kaadlawon. Nangapriso na karon ang mga suspect.